Uduy. Kita nyo ba? Kita, kamot sa. Ada ba? Ada kamot. Imadol sa kamot. Diri, singalan na. Siyok. Siyok. Kana tuyom na ha, kani siyok ni ha. Kakao ni. Oh, gahay ka na. Yeah, there go. Gahay ka na. Mo si Charon. Sulay ka na din. Di kayo comment na naman. Sorry ka, siyok. Hindi pa nga lagaw pinano. Hindi. Kinaay ba? Ito no. Gahay, alagay na. Mo si Charon. Karkar. Tayo na. Tapos nasunok mo namin kay Kadong kayo. Ay, daan mo. Sana siya. Ako na yun. Si Sarod Karkar. So, karkar. Amo ni si Sarod Daragat. Yes, si Sarod Daragat. Sa kung kamo. Sisi. Puno ko yun, ha? Mi okay. Dagko yun nun. Sige, tunog ko. Sige, kadulot lang. Sige na, isa lang yung kita. Bahala na. So, sama, paabawa ka. Dugan ka eh. Grabe. Eto no. Ano ba yan? Kaya baba ka namin sa man. Wala pa kita. Wala na. Wala na lang. Banganga yun. Kaya mo tunod sa akin. Banganga kay. Hindi na mahilig shot, bato na. Nadugmo ko mga. Adugmog ka? Dugmo ko. Kaya nga akong ngipon mo rin eh. Kapag po tao. Tunod na. Banganga din. Wala na. Mga diyan. Wala sa mga baba ha? Oo, saan naman kayo?